Hi mga karon, bel masagingong Miyerkules kaniyong tanan. Cheer up, mga gikapoy diha. Ayaw gyud og kapoy-kapoy padayon lang. Ihikling ang mga discouragement. Of course, tawra ta nga natural ra nga makabati og kapoy, pero positive vibes lang. Ako, ang usa sa mga positive vibes nako ang mukaon sa ganahan ako nga pagkaon sad. Nya salamat sa Ginoo naka-harvest naman sa niig saging, magsaging nilungag ta atong parisan og lato. Ang kani kay first commercially cultivated in the Philippines in the 1950s, nya followed by Japan in 1968. Both countries remain the top consumers of lato. Ang scientific name niya kay Caulerpa lentilifera. Matod pa sa drhealthbenefits.com by Jacob, good source ni siya sa vitamins A, B, C, K, and beta-carotene. Maka-strengthen siya sa bones and joints. Makatabang sa pag-strengthen sa eyesight and heart health. Maka-prevent sa hypertension and diabetes. Makatabang sa constipation, goiter. Maka-generate sa beautiful skin and silky hair. Samot, parisa na tog saging kay ang pinakanindot kuno nga paagi sa pagluto sa saging kay nilaga. Kay sure jud makuha ang mga health benefits. Makahinam-hinam gyud og kaon ng saging nilungag parisan og lato. With perfect sauce pa. Happy lunch everyone! Makinaron Belgams!